Nakabsan sa kinabuhi ang usa ka inahan human siya naghikot og electric wire sa iyang liog ngadto sa Misamis Oriental. Ang biktima giilang si Evelyn Escavido, 32 anyos, nagpuyo sa barangay Poblasyon, lungsod sa Opol, Misamis Oriental. Sa initial nga investigasyon sa Opol Police Station na sayarang ang biktima, nagsigi na og panamlit sa iyang mga igsoon pinaagi sa text message. Nagsigi sa daw kini og ako sa iyang usa ka anak og gisultihang I love you. Nanangit pa si Evelyn na matuog apan nasayaran na lang sa kabanay na naghikot na og wire o sa liog sud sa ilang lawak. Gidala sa Northern Mindanao Medical Center si Evelyn apan pila ka minuto ang nilabay, nakabsan kini sa kinabuhi. Kini og uban pa mga balita mahimo ninyong mabasa sa Super Balita Cagayan de Oro.